Wow! Ninduta sa swimming pool, oy! Tinaw kaayo, bay! Naaba ka ang tag-iya karon diri ano? Kay mag-practice ko karon diri og lang, oy! Bugnawa man day sa tubig, oy! Nindot kay niya akong swimming karon ba? Kay ako ra isa. Maghinay-hinay kog langoy be, mientras wala pa'y tag-iya. Ninduta sa swimming pool, oy! Ay! Dili man day kani ako ang tuyo diri abay. Ang akong tuyo diri sa swimming pool, mag-practice kog langoy. Unsaon gani to paglangoy ha? Ay, kinahanglan pa man to mag-exercise. Usa ta mo dive. Bidaw, bidaw. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Fights na siguro to akong exercise, oy! Mudive na ko, be! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Kabalo na ko mo langoy, bay! Pero, naapa ko isa ka langoy nga dapat mapraktisan. Ang iro-iro, inani ha! Pagdali ka, Teresa, ka maligot ang swimming pool! Agoy! Naamay nakaulag ligo sa tuwa, Teresa! Pinsa man na! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1! Hoy, Teresa! Nag-practice man siguro siyag langoy! Bidaw, ato nang tanawon o kinsa na! Hi! Napunta na mo dire! Ikaw na inaagata? Siyempre! Kinsa pa man di ay! Nayong naanan mo ka diri, wala di ka nagluto-luto ron! Linda Cocker gihapon ko! Pero si Linda Cocker, nag-outing sa swimming pool! Relax na kay summer man! Nganong diri ama daw ka naligo daw? Naamua man ni dire! Nyeh! Mga angkon pod! Mura yung ilahan ng swimming pool! Magkaniagi, basig wala ka dira nag-entrance! Ha? Naday entrance! Pre, manggod diri good! Hala, Teresa, wala din siya nag-entrance! Impasay na ron siya sa tag-iyaron, kay wala siya nag-entrance! Sumbong na to na! Tara! Hoy! Asa mo? Dili mo mag-swimming? Bahala mo, oy! Hindi solo na ako swimming pool, og dili mo maligo! Asa mo ron? Tuloy na yun! Hoy! Kinsay nag-ingon nimo nga magaligo-ligo ka diha? Kanang ako, Col! Wala man good ko'y kwarta pang entrance, God! Agoy! Wala man din nag-entrance di ay! Bagaan, dyan imong nawong ay! Dakpa na ya! Dakpa na siya ya! Dakpa! Ayaw, Col! Kamang doon nagtugana! Siyempre, ganahan ba na minimo, dili man! Itong batang akahan nagbuot-buot ka? Ali para ko dire?